sa katawhan matinudanon nga nagserbisyo sa mga bulanon. Bisan nasa siya mo adto sa kalungsuran, bisan nasa siya mo adto sa kabaryuhan. Sa iya nga mga proyekto nga nahimo, gipalambo ang agrikultura na hipno. Bisan unsa nga hangyo iya dayong aksyonan, bisan sa kalisod iya kitang giatiman. Kung adunay pagsulay, andam sa kanunay mubarog. Arthur Yap, kugian no gaptik na gobernador, buhat ang pasultiyo ni Arthur Yap. Hayag ang kaugmaon sa bulanon, kung subliyon mo sa gihapon. Si Arthur Yap, ipadayon sa gihapon. Sana sinati nga pandemya nga giatubang, ug sa bagyo sa kakusog kita nahisang. Ang kagamhanan ila dayong giaksyonan, sa kalisod ila kitang